Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong adlaw, mayong gabi ka natong tanan no, kumusta? O karon dahil no, atong ipadayon ang laing sumpay ning sukilanon o shout out dahil no, sa tanan nga sunod natin tramahan no. Thank you kayo. Salamat kayo sa pagpaminaw no. Sa mga sukilanon, magikan sa RMN Drama, salamat kayo. O karon dito maglangan ni ang laing sumpay ning sukilanon nga sinuwat ni Generica Vidal. Mahal kong kaaway. Of stardust. Dili siya motubag. Basig mo tubag siya kung ako'y makiksulti niya. Sige. Niya ang cellphone ni Lira. Hello? Lira! Sabi nagkaon ni mo. Nagipagunitan man mo. Iyan ang imong cellphone. James? Oh, Nasuko ka ni Lira? dili ka si Lira. Si Alexa ni James. Ikaw si James ang photographer, dili ba? Nganong naan mo ang cellphone ni Lira? Ha, ma'am? Busy pa si Lira karon. Busa, ako lang unang makiksulti nimo. Imposible nga mabisi siya. Ihatag niya ang cellphone. So, gide kayo mong duha si Lira, no? Unsa may tuyo ni mo niya karon? Paningilan ko sa inyong kuwang sa akong pag-adto sa Isla Verde. Dako pa mo kuwang na ko. Pila? 10,000. Sa akong nahibawan, nabayaran ka na sa tanan. Busa, ayaw na paningil pag-usab. Pero, mahimong hatagan ka na mo og laing 10,000. Kung musulti ka kung kinsa sa imong mga kauban ang nagpabilin sa Isla Verde sa diyang namiya na mo. Wa ko may ibaw na nang imong ipanulti. Naibaw kung may kauban kang gibilin aron maniit sa among kalihukan sa isla. Ug naghuan man niya si Ian og video nga dili maayong ipagawa sa publiko. Hain si Lira. Sultihi una ko kung kinsang nagkuha video na mo ni Ian. Ug mahibaw ka kung naunsa na si Lira. Hello? James? Naibaw kung dili ka ordinaryong photographer lang. Nga may katawa ka? May katawanan ba dahil sa akong gisulti? Yatag kang Lira ang cellphone. Ug may baw ka kung kinsa ang nagunit karon sa original nga kopya sa inyong video ni Ian. Blackmail? Huh? Inyo may i-blackmail? O kung sabo mong duha si Lira? Ihatag kang Lira ang cellphone. Kung dili ka gusto, ya akong i-upload sa inyong mga kauban sa kumpanya ang inyong video ni Ian. Inyo gideming giplanuhan? Ihatag kang Lira ang cellphone! Magkisulti siya kang Lira, Ian. Panuway, kahugutin ang gigapos ni Ian ako. Tubaga kining James. Buking ka na, Lira. Imong kung sabo ang mikuhag video na mo ni Ian. Usa sa kauban ni James ang nagpabilin aron maniid na mo unsa. Tubaga! James! James, gigapos ko nila! Hello. Nakabati ka na sa tingog ni Lira. Ako siyang gigapos. Busa, kung importante siya nimo, pakita na ko. Ug dada ang tanang kopya sa video na mo ni Alexa. Ayaw pa katawa! Pagkasliw na si Lira. Mapapas kining tanan, Ian. Unsa? May giapas mo kang Ian unsa? Aw? Mao ka na ang gusto ni Lira. Pusa, mao ka na ang matuman. Unsa man mong matangas mga kriminal? Saman. Pakaslan mo si Lira o dili? Ian, nga nag-off man ang mga cellphone. Pasikon sa iyang buhaton. Kung mahadlok ta, musamot nga hadlokon ta nila.
Pakasli na lang ko iyan. Og mahimong normal lang itong kinabuhi. Promise. Mahimo kong buotang asawa. Og inahan sa imong mga anak. Dili! Iyan, unsa ba ayaw nagtuka sa lira? Ayaw pa dasi mong kasuko! Ining matangos babae ang wa na kinahanglanay ni kalibutan na! Iyan! Pangita taglaing sulban sa problema! Buhay ina yung liog! Iyan! Iyan! Iyan na sa ba? Gining klasihas babae ang anging hipuso ni kalibutan na! Ayaw lagi! Masamot ka na ko ang problema kung imo siyang mapatay! Buhay ina na iyang liog! Pamati na ko! Ako'y musulba din ang problema, ha? Pat yun ginoy ko di mo! Nindot ka na kay Patyon! Nganong mamugos magin mo? Nga pakaslan ta ka, ha? Unsa maging motibo ninyo ni James? Kwarta ni na, bossing. Ilang binay! Ala, pahiluman ko niya, bossing, oh. Sa ato pa nakatagaan di ay. Oh. Ang akong masunod ang imong giapason sa. Tungod kay kun maminyo na ta, mahimo ka ng kabahin sa kong pamilya. O kung mga anak mo, ang imong anak may mahimong sumusunod. Hala, pang telenovela nga style. Ilom! Panuway! Husto si Binoy. Huwag ko magtuong ngayon anak kabaday kadautan lira. Karon, tubag ako. Kinsa ka na si James sa imong kinabuhi? Kinsa siya? Aray sa baboy ang bakbain! Kabihan ko! Oh, Nanawag siya balik. Hello? Atayan na mo sa gadlaw. Ugma. Kinahanglang magkasal na sila si Lira ug iyan sa huwis. O kinahanglang legit ang kasal, ha? Kung dili, sa sunod adlaw, makita na sa inyong mga kauban sa trabaho ang inyong video ni Ian. O paglawig na kini sa social media. Bye! Lira! Lira! Gawas lang una iyan. Pato ni mamalik sa bossing. Gamasuna. Kay, na, mahinay ka ron na ni mo ni Slariang. Bossing? Ayaw pa nabiginom, ha? Kay, di ka makadesisyon og taro nga na, bossing. Mura nagmabuak ang akong o nga maghuna-huna sa gibuhat ni Lira, Binoy. Huwag ko magtuo nga. Ingon siya ni anak kasalbahis. Daan naman kung nagduda sa kinaiyan ng Lariang, bossing. Mangiguay man na. Baga, gikayog na ang kwarta ang naa sa utong ana. Ni mahimo nga makita ni Papa ang video. Unsa na, Alexa? Ako gina mo daog, no? Ako ang umaabot nga rayna ining baye. Ako! Dili, Lira. Unsay dili? Kaklaro na, ana. Mapugos si Ian sa pagpakasal na ako. O kung mahimo na ko niyang asawa, may katungod na sa kustanan niya masunod. Bisan makasal pa mo si Ian. Dili gyapon ikaw ang mudaog. Tungod kay dili si Ian ang makasunod sa tanang katigayunan ni Ed. Unsay bot mo ipasabot? May laing sumusunod si Ed sa iyang katigayunan. Kinsa? Ang among anak ni Ed. Dili. Mabdos ko sa anak ni Ed.
Og ipanumpa ko din sa imong atubangan nga ang akong anak ang makasunod sa labing dakong share sa katigayunan ni Ed og dili si Ian. No! Yes. Yes, Lira. Kung nagtuo kang masulo ninyong katigayunan ni Ed, pues, dako ng sayop ang imong pagtuo. Tungod kay ako ang legal nga asawa ni Ed. Og wa may gipirmahang prenuptial agreement si Ed. Meaning, ari na ko mapunta ang tanan oras nga mamatay siya. Panuhay ka, Alexa! O kung mamatay si Ed, tungod sa video nga gigamit ninyong pagpanghulga namo, hindi, mas labing maayo. Kaysa iyo kung mamilyonarya, Lira. Og ikaw, sayon ka rin yung papason sa akong dan. Panuhay ka. Daan pa ko. Nag-apas ka sa katigayunan sa tiguang maong nagpakasal ka niya. Parehas na tagpapil sa kinabuhi nila ni Ed o Ian, Lira. Ang nakabintahan na ako, kay nian ako susod sa ilang pamilya. Samtang ikaw, mamugos pa lang sa pagsuksok sa ilang kinabuhi. Husto gyud si Ian sa una niyang pagduda. Katigayunan lang siyang amahan ng imong giapas, Alexa! Busing, ayaw lagi palabigin, no? Imo naman noon ang gisagun sa yarok. Bugad ang akong dugan, Binay. Labad ang akong sa grinak ng tanan. Nahigugma lang ka, Busing. Diha gyud magsugod ang tanan. Hala, Si Lira. Misinggit si Lira. misinggit si Lira. Ato susihon, Busing. Basig gipatay na ni Alexa si Lira. Giud sa magka ni Alexa si Lira. Singgit pa! Mama Alexa, giunsa man na ni mo. Sa ihitabo din eh. Wa man. Iyan! Salbahis ng asawa si mga amahan! Katigayunan na gadi Tito Ed ang iyang giapas! Salbahis siya! Unsa na yung gipanulti, Alexa? Amot lang. Artista man ang bayhana. Pamati iyan! Nagtakuban nga buutan ka na sa Alexa! Pero ang tinuod, nag-apasis katigayunan sa mga amahan. O gusto siya nga mamatay na si Tito Ed aron dali siya mamilyonarya! Dili tinuod nga mahadlok siya nga makita si Tito Ed sa inyong video! Ang tinuod, gusto siya nga among isa ng video aron atakiho ng imong amahan! Alexa, tinuod ba ang gipanulti ni Lira? Sa imong tanaw iyan, kinsa namang duha ang bakakon? Si Laria, siya ang bakakon. May tinaguan ka ng bayhana, Ian. Iyan ang giplano ang tanan. Gusto ko siya mapangagpas sa una nga nag-apas sa inyong katigayunan ka ng bayhana. Umisulti siya karon mismo nga siya beneficiary sa mga amahan. Natural nga ako ang usa siyang beneficiary tungod kay likal ko niyang asawa, Lira. O kung mamatay si Ed tungod anang video nga inyong gikamit nga pagpanghulga namo, syempre, asa man ay paingon ng iyang katigayunan, idi, arin ako, kay asawa man ko niya. May bahad siya, Ian, nga wa kay masunod sa katigayunan sa imong amahan. Kaya ang makasunod ini, maong ilang anak ni Tito Ed. Magdo siya sa anak sa imong amahan. Nakabatay ka ba sa akong gisulti? Gibuang talangan ng bayana! Sundi si Ian, Binoy. Oh, Busing! Busing, asa man sa Busing, oy? Gipunan na ginimong kalibog ni Ian, Lira. Kinahanglang makaila siya kung unsa ka matangas pagkababae. Agap ka! Ikaduha lang ko nimo. Buhi ko! Si Ian ang may gapos nimo, pes. Siya sab ang mubadbad ang iyang gigapos nimo. Panoy kagyod, Alexa!
Bossing! Bossing, ayaw lang pagwalda yun, ha? Naunsa mo ko, Binoy? Ha? Kinaunsa man day ka, Bossing? Ha? Mura magyapon ka sa kong tanaw? Nga di mo ko makadawat nga mabdo si Alexa sa anak ni Papa. Ayaw na taon pa kung nahunaan ng daotang mga hunahuna, Bossing. Oy. Ayaw ito patunto sa imo kasing-kasing. Mas maayo pa ka, kay kontrolado ni mo ang imong pagbati. Pero ako, gago ko, bugo ko, dautan kong pagkaanak. Oh, ikaw raman yung makakontrol sa imong gibati, Bossing. Naguba na og maayo nga kong panghuna-una, Binoy. Huwag ngayon taon nga di ka mabuang, Bossing. Kay kuyaw kung muhagtos ng imong utok. Mihagtos na gani, Binoy. Wano ko makasabot sa mga pahitabo. Mura na kong natuok. Unya karon, ipunan na sa di Alexa. Katigayunan na gyud ni Papa ang iyang giapas. Hindi sa tingali, uy. Nagpamabdos gud siya sa anak sa imong amahan. Congrats, Bossing. Wa ko malipay nga mimabdo si Alexa, Binoy. Uy. Kalma lang, Bossing. Dili ikaw ang kontrabida sa inyong sugilanon. Ayaw pa daw sa tintal sa yawa. Oh, Bossing, dawatan na lang nga doon na kayo maabot ka manghod. Dili ka mo lang po sa mga plano, Alexa. Ako naman hinunang imong kipaharan, Ana. Ikaw ang dili mo lampo sa imong plano, Lira. Dili ka madato pinaagi kang iyan. Sayon ka rin kayang buwagan ni iyan ni anang imong batasan karon. Busa, kung ako ba'y ikaw, dili ka na lang mamukos na pagkaslan ni iyan. Nanawag ni Sir si James. Kadiyot ha, akong ilaw speaker ha. Arang kitang duhang makiksulti nining imong alalay. Hello? James? May di-contact na ba mong voice? Wa pa. Pag mayo kay nanawag ka, aron mahibaw ka nga dili gyud magpakasal si iyan kang Lira. Tadi eh. Gusto ko na ikang mamatay ang tiguang ni mong para. Oh, Buong ka? wa pa man sad. Ngipon sa ngipon, kontrabida batok kontrabida. Nindot nga istorya, no? O sige, ipakatap ng among video, aron mamatay na si Ed. James, ayaw! Dili mahimong mamatay si Tito Ed! Ay, mas maayo tingaling magsabot mo to, ha? Ako ipaduol ang cellphone ni mo, ha? James, paminaw na ako! Kung mamatay si Tito Ed, si Alexa makasapupos tanan niyang katigayunan. Tungod kay may bahad siya, ngang iyang anak ang makasunod sa tanan og dili si iyan. Siya? Mabdo si Alexa sa anak ni Tito Ed! Uy! Usa? Oo niya. Usa ba itong buhato di karon? Ipakatap ng video, James. Aron makapadayon ako sa akong mga plano. Og ipaniguyo ko nga sa dili pa malubong si Ed, matakpan na mo. Ay, kaway ka! BSI, bangay kayo ninyo! Puslan man! At tangi ang kamatayon sa tiguan! James, ayaw! Oh, ano bang pugnan man ni mo siya? Lira, ha? Panuoy! Buhiin ko! Dili ka na ako mahimong buhian, Lira. Kadakpunan ka na. Nagplano mo nga patyon si Ed. Alexa! Alexa, magbari ko's gapos! Nang sadas, ay, Mama Alexa, uy, kaluspad ko taon ni mo. Mulakaw ko nang, kamo ni bahala din sa bay. Oh, ay, asa ka manday? Day, Alexa! Ay, naunsa. Wa mangyud mo lingi. Naunsa naman taning baya. Oy, kagubot ba? Wala, bulabog na ng trabaho ah.
Gihagit ko tong Alexa na. Pues, mauni ang angay niya mahitabo. Mamatay ang tigong. Isin ko na. Kang Tita Agnes ang video nila ni Ian ug Alexa. Puslan mang gugba na ning planuha. Patagmon ko katong Alexa. Siya ang sunod kong hipuson kung mamatay na ang tigong. Si James kini. Hello? So siya sa bahay nila ni Ian. Ilang gipriso si Lira. Unsa? Pero sa dili pa. Kinahanglan ipakatap mo na ang video nga ako ipadaan mo. Siguro nga makakita agad ang tiguang nga Ed sa maong video. Ha? Oo. Ako nang isen. Tinuod yun ay ang tanan kong pagduda kang Alexa. Siya gyuday ang akong kaaway. Mituog ka sa gipanulti ni Lira? Klaro na kayo ang motibo ni Alexa, Binoy. Sukad pa sa sinugdanan. Klaro na kayo nga ang katigayunan lang ni Papa ang iyang giapas. Mao nga misugot siya nga gamito ni Papa aron mubalik ko din eh. Kami lang ang gibuang ni Alexa. Busing! Alexa! Nawa na. Magubat na sab si Alexa o si Ian ini. Gugma versus kwarta na ni. Gano'n dili man matubag si Ed. Unsa naman kayo nakitabo niya? Kinahanglang makaabot ko sa probinsya sa dili pa makakita si Ed sa video. Alexa! Alexa! Milayas na sa Alexa! Usa? Alexa! Wala lagi siya din is kwarto! Iyan, badbarikos gapos! Alexa! Iyan! Badbarikos gapos! Mercedes! Nakakita ba ka ni Alexa? Uy, milakaw man to dong. Nagdali man ganito. Dahil agis pultahan sa kusina ay. Ha? Anong milakaw man siya? Ambot lang. Basta kay kalit lang siyang nanangid na ako nga mulakaw siya. Unya, misirit na. Si Tita Agnes. Hello, Tita Agnes? Iyan, unsa man kining video nga misud nga na-send sa messenger sa atong kompanya, ha? Sa group chat sa atong company. Ikaw kini og si Alexa nga naghahok? Dili. Unsa kini iyang gibuhat, Iyan? Tita Agnes, ayaw nagtuho yung imo nakita. O ganong dili man ako tuhuan, ha? Nga klaro man kayo nga kamo kini si Alexa? Ay, Iyan, naghahok mo. Unsa may bation sa imong amahan kung makakita siya ni ini? Kinahanglan dili makakita si Papa niya ng mga video, Tita. I-delete na. Daghan ang nakakita, Iyan. Hangtod si Paul Palacio nakakita na. Siya ang unang mi-react sa video. Unsa? Unsa ba kini imong gihimo, Iyan? Kibulingan mo ang imong pagkatao ni ini. Tita, wa ko'y labot kung mahugaw ko. Ang importante nga dili makakita si Papa niya na. Kaya tingalig ataklihon siya. Unsa? Pangitag paagi nga madilit na. O kinahanglan mapatawag tag emergency meeting. Ang imong amahan lang ang makapatawag, Iyan. O dili ikaw. Unsa? O dili ko makontak ang imong amahan. Unsa, Tita? Sige, Tita. Ako na lang mangitag paagi. Muanha ko diha sa inyo. Anha ta diha magsulti. I-check, Tita. Kung kinsa ang nag-send sa video namo ni Alexa sa group chat. Pasaylo ako, Iyan. Nga naman, Tita. Ako ang unang napadadaan. Pero, sa akong kakurat, ako ang kining isend ni mo, apan. Dito na ako masend sa messenger ni Papa ni mo.
Unsa? Kung mao na, posible nga nakakita na si Papa sa mga video? Oo, Ian. I'm so sorry. Nagtuo ko nga ikaw ang akong masandan. Muanak ko sa inyo. Ayaw, tita. Biset. Muan higit tingali si Tita Agnes. Anong ilakaw mo sa si Alexa? Misibat na tingaling panungay. Ay, ala, unsa man na, busing? Namatid ka? Binoy, miabot ng akong gikahadlukan. Ang unsa man, busing? Nasaya na sa messenger ang among video ni Alexa. O daghan ang nakakita. Unsa? Pero, kinsa man ang nagpada? May nagpada ni ini kang Tita Agnes. O iyaw ta ning isay na ko, apan, dito niya masaya ni Papa. Halapak, tay. Linugaw na ning kinabuhi, Tawag si Alexa, Binoy. Susiha ko nahain siya. Siya ang sinugdanan nining tanan. Siya juday ang akong kaway. Nga naman ni, dili man makontak si Ed. Unsa nam kay nahita po. Nianamday ko sa lugar sa anak ni Ed. Lugar lang! Narang akong bayad, Noy, Magdali ko. Kinahanglang magkasulti mi si Ed. Kinahanglang na ako inikakita niya sa maong video. May nanawag. Si Ian. Hello? Ma'am Alexa? Si Binoy ni ma'am? Asa magkaroon di ay ma'am? Binoy? Ganong nanawag ka gamit ang phone ni Ian? Gusto siyang mahibaw kung hain ka karon? Nga naman, ha? Hello? Hello, Binoy? Natuman na ang imong gusto, Alexa. Ian? Naa na sa group chat sa kumpanya nga itong video. Utsa? Ug sigurado ko nga nakita na kini ni Papa. Kinahanglang makitan ko si Ed. Kinahanglang makaabot ko sa ibabaw nga wa pa matanaw ni Ed ang video. Gi-off na ni Alexa ang phone. Ay, asa magit ka siya paingon, busi? Klaro na kayo, Binay. Mitago na siya. Salpahi siya. Kalma lang, busi. Di na ni Madang kalma, Binoy. May daotang yung mahitabo ni Papa kung makita niya ang video. Kinahanglan magkasulti kami sa Papa. Busing, posible nga to sa probinsya ni mong amahan. Unsa? Unsa probinsya? Ayaw lang kasuko na ko, busing, ha? Pero, hala, usa ka anlaw, ana, amo natultulan ni mamalig sa ang bahay sa bukid, nagipuyan sa usa ka veron. Unsa? Veron? Oo, og dunay tiguwa nga may pasalba namo, og di may paduulon sa bahay. Ug miingon pa ni, nga di angay nga mga bubho ang malditang babae sa yang apo nga si Veron. Dad ako niya ng dapita nga imong giingon, Binay. Unsa? Lihok na, Binoy! Aray? Ang lagi ko lagi, bossing, oy. Ayaw lang ko bunlot, ha? Ed! Wah, hindi si Sir Ed. Hain mo siya! Tuwa siya sa doktor, uwan kang Veron. Pero, karoon pa sila mamalik din eh. Usa? May problema ba, ma'am? Nagdabawag cellphone si Ed? Wah, naari ang cellphone sa sod. Salamat. Pabuto na lang nako sila nga mabalik. Pero, kinsa man ang nagpa-doktor, ha? Si Ed ba? Dili,
Si Veron ang iyang ipatanaw. Ano na lang kung magpaabot silang pagpauli. Sige, ma'am. Salamat na may kalma na si Lolo. Pagkusgi pang pabanagan, Binoy. Di man ta makapakusog, busing. Kay daghan masakinay nga nag-una nato, oh. Ala, kalma lang, good busing. Binoy, sa imong hunahuna, asa ka karon si Alexa? Na, di gid ko makatubagan na nimo, busing. Sumamalik sa radyo lang nahibaw ko na asa siya karon. Nganong nagpadama sa gustong gibati? Oh, ingon naman yun ang kinabuhi, busing, oy. Wag yun nahibaw kung unsay sunod ka mahitabo. Bayaran ni Alexa kung dunay daotang mahitabo sa akong mahal. Oh, ang gugma na himong pagdumot. Dili siya ang higugmaon, Binoy. Lipat-lipat yun kinabuhi usahay, busing, no? Nganong si Alexa pa man? Ops, busing. Ayaw pagkawaoy sa imo paglaom. Unya, ayaw po nung pagwala diha, busing. Kitilig na, suntuko na ni mong bildo. Ako gyud asadaan ini. Busing, dawata na lang kung unsa may sunod ka mahitabo. Unya, kalimti na lang ng imo gibati para ni Ma'am Alexa. Asawa man ko na sa imong amahan. Unya, mabdos pa gyud siya. May manghod na ka. Husto ka. Kinahanglang isipon kung kaaway si Alexa. Unsa? Kaaway ni mo siya sa una? Unya, nahimong gugma. Unya, nahimong kaaway na sab. Na makalibog, no? Giguba ni Alexa ang akong kinabuhi, Binoy. Gikutaw niya ang akong utok. Ako pa ni mo, busing. Tawagan ni mo ang imong amahan. Susiha ko na unsa na. The number you have dialed is either unattended or out of coverage. Di gyapon siya makontak. Veron, iya. Okay ka lang? Ayaw ka bala ka. Buhaton ko ang tanan nga maulian ka. Gusto ko nga makasulti ka na. O makasabot ka na sa akong ipanulti. Nakabati ka pas gisulti sa doktor. May puruhan pa nga makasulti ka. Kinahanglang mag-ampo ta. Naana! Hay ng mga tao din, he. Uy, si Alexa. Siya ay unang milakaw, ma'am. Unya, sunod nga milakaw sila si Dong Ian og Binoy. Hain si Lira. Nasa yang kwarto, ma'am. Mayok gibili ni Alexa ang cellphone ni James. Kasakit na sa akong kamot. Lira? Higapos ka? Tita Agnes! Tita, salamat ganiya ka! Please, badbari ko sa akong gapos. Kisa ba'y may kapos ni mo, ha? Si Ian, tita. Lira, nakakita ng tanan sa video nila ni Alexa o Ian nga naghawk. No! Dili may mamatay si Tito Ed, tita! Unsa? Musamot kagamahanan si Alexa kung mamatay si Tito Ed, kaya asawa siya! Shit!
Wala na ko mahuna-huna. Buko ko. Musta mo si Alex sa kagamahanan. Tungod kay mabdo siya sa anak ni Tito Ed. Dili. Mao ka na nga itong problema karon tita. Wa ka ni paglaom pa ni Tito Ed. Daan ako ngay paglaom ni Alira. Dili mahimong mamatay si Tito Ed. Kung mamatay siya, si Alexa na ang imong sunod nga target. Tita, tawagan ko si James. May abot ng panahon niya akong ipaabot. Kinahanglang mangandam kong daan. May Diyos kong giandam ni mo. Salamat, Lo. Bata ka pa kayo para may mong asawa ni Ed. Mao nang inyong nakita. Pero, doon ay bugat na rason kung anong kinahanglang batanon kay niya ang iyang ipangasawa, Lo. Maayo kay dili ka bangis sama sa una niyang asawa. Oh. Makaluluoy ang akong anak kay si Veron. Ingon man ang akong apo, si Veronica. Lo, unsa man gid ang ilang sugilanon? Mas maayo nga si Ed ang musulti kanimo sa tanan. Kay siya ang hintungdan. Gusto lang ko mahibaw sa tinuod nga hitabo sa inahan ni Ian. O ang inahan ni Veron. Dako kong supak nga makigrelasyon ang akong anak o adunahan. Sama kang Ed. Lo, Apan tungod sa gugma, nagtuman siya siyang gusto. Mahal kayo ni Veronica si Ed. Apan wa magustuhi si Veronica sa inahan ni Ed. Mao nga si Carolina ang ipakasta ni Ed sa dihang mimabdos kini kang iyan. unang uyab ni Ed ang imong anak. Oo. Ang inahan ni Veron. Oo. Mahimo ba? Di na lang maghiskot sa nagaki. Kung gusto kang may baw sa tiyanan, si Ed ang pagutan. Dili di ay ang inahan ni iyan ang tinuod na kimahal ni Ed. Oh, sila na tingali ka ni sa... James, tubag. Tubag. Dili mo tubag si James. Dili, tita. Noon sa makaning tunghana. Lira, ayaw gyud pagpiya din sa ilang bahay ni Ian, ha? Dili na mahitabo, tita. Kinahanglang ako gyud ang masawa ni Ian. Ako'y makitigi niya ng Alexa. Oh, Biron, hinay lang. Hinay lang ta, ha? Hinay lang yun. Niya na ang iyang wheelchair, sir. Sige. Ako na siyang isakay sa wheelchair. Dali. Ed? Alexa, niya ka? Ako na bahala ni Veron, Ed. Sige. Anong niamang ka? Kumusta na mo sa syudad? Hain si Ian. Alexa, may problema ba mo nga niamang ka? Ed, may ikumpisal ko ni mo. Oh, unsa man ka na? Isulti. Dali. Manglingkod unod na diri sa swing. Dili. Karon, isulti na kung unsa ka nang nakahasol nimo. Excuse me, Ed. Kanihan na yung nagsige og vibrate ang imong phone.
Dali sige og tawag. Ambi, ako ang tanawon. Ayaw nagtubaga, Ed. Ha? Ngayon, dili magamusugot nga ako ning tubagon. Alexa, may problema ba? Ngayon, dili magamusugot nga ako ning tubagon. Kuan, Si Agnes ang nanawag. ayaw siya tubaga. Og ayaw nag-aplihan niya mong cellphone. Pamatiyaon na ako sa akong isulti ni mo. Nala sige. Sulti. Nagkasaha si iya ni mo. Unsa? Sorry nga wanin ako isulti ni mo, Ed. Pero di lang ko gusto nga mag-away mo. Unsa yang sa? Tungod tingali siyang pagtuo nga. Kwarta lang ang akong giapas ni mo. Mao nga misugot ko nga magpakasal ni mo. Mao nga gibinastosan ko niya. Giunsa ka sa pagbinastos sa akong anak? Usa kay kayon nga naglalis mi. Iya kong gigakos o gihagkan. Sa iya tingaling kalagot nga mitubag-tubag ko niya. Mao nga iya kong gigakos o gihagkan og nakuhaan kinig video sa photographer nga kaila ni Rira. Ang iyang gihire nga mohimong photoshoot sa Isla Verde. Ed, nagkaila ka sa imong anak. Inito siya ako. Gusto ka ba nga silutan ko si Ian sa iyang gibuhati mo? Dili. Oh. Dili ko gusto nga makupang inyong relasyong amahan ug anak. Tungod lang na ako, Ed. Unsay gusto mong mahitabo? Gusto kong mapalayo sa inyong kinabuhi. Buot mo bang ipasabot nga pangayo mo na ang imong kagawasan gikan sa atong kaminyoon? Kung ako lang ang magkaingon sa nga atakihon ka og makasa si iyan imo. Kinahanglang matangtang ko sa inyong kinabuhi, Ed. Pila na ba kabuan human ta makasal? Hapit na mo sa katuig. Siyam kabuan og 2 ka semana. Mao ka na ang gidugayon human ta makasal. Imo ning kitiman-an? Oo. Ed, wa ka masuko bahin sa video? Wa. Niya. Tanawa ng akong cellphone. Picture kinina mo niyan sa beach. Gibunlot ko niya og gihakan. Daan akong nahibaw sa gibuhat sa akong anak nimo, Alexa. Ug ako ang mga pasaylo nga ako ning gililong nimo. Nahibaw ko kung unsa kamalditong akong anak. Ug nahibaw ko nga nasuko pa siya nako tungod sa kamatayon sa iyang inahan. Karon sa akong pangutana. Ako na ning napangutana nimo. Unsang matanga sa gugma ang imong gipahinungod para nako, Alexa? Ang tinuod ang isulti, Alexa. Nahibaw kong mahal na ko nimo. Pero kung unsang matanga sa pagmahal, mao ka na ang gusto na kong mahibawan. Mahal ta kaisip. Suod ni ka na. Sorry, pero mao ka na tinuod, Ed. Salamat. Salamat nga wa ka magpakaroon ingnon, Alexa. Binoy, pakusgi pang pabadagan. Ala, pila na lang kalungsod ug moabot na ta sa Torombo, bossing. Kalma lang, kay mga bungi, ta. Gusto na kong mahibaw kung naunsa na nga akong amahan. Ay, mahibaw lagi ka. Pero, kanara bang magdalitan, no? Mga bungi na sa punya hinuunta. Ang salpahis nga, Alexa. Usa di siya kalubo nga nagpakaroon ingnon sa among pamilya.
Busing, tambag lang ning ako nimo. Ayaw lang palabi sa kasuko. Kitingalig, ikay unang atakihon sa sakit sa kasing-kasing. Ang salbahis. Wa siya makuha bisan piso sa kong pamilya, Binoy. Kana ang ipaniguro ko. Respetuhon ko ang bisan unsa nga imong desisyon karon, Alexa. Nahinumdum ka ba sa usa sa atong kasabutan sa wa pa kita makasal? Ang haay na to, Ed. Mao ni atong kasabutan. Sud sa sakatuig, kung dili ka bubati og ugman ako, mahimong ipaanular nato ang atong kasal. Ipaanular ni mo ang atong kasal? Dili na kinahanglan. Unsa ka nang kikuha ni mo sa... diha sa imong auto, ha? Kini. Unsa man ang papel? Ang imong sinumar. Ha? Sinumar? Ang imong certificate of no marriage. Nga akong gipakuha, 2 ka buwan na ang nakalabay. Unsay puti pasabot ni ini, Ed? Sorry, Alexa. I'm sorry. Suod kong higala ang judge nga may kasalato. Ug ako siyang giingnan nga dili i-rehistro sa LCR ang atong marriage certificate human sa atong garden wedding. Kaya dili ko gustong magapos ka sa kaminyoon nga way tinuod nga gugma. Unsa? Sa laktod. Dalaga ka pa hangtod karon. Ug sunda ang uban pang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Generica Bidad. Mahal kong kaaway. Kung palihog day ko no, og subscribe sa akong YouTube channel, daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.